Basta pa, ngay marin ako pa, manguyab na ako pa. Ay sus dayo kibaw na biya ka kung unsa sa akong ganahan biya. Taw ka dayo. Ya. Kinsa may imong uyab-uyabon ba? Sila agan. Ay, ako anak siyang ginan pa nga, padalpon na ko siya. Kana, babae nga, babae. Di ba na ko ni mo pa nga. Ngay manguyab na ako, kapadalan, jud babae. Mao jud ni dito tay. Ay. Gusto mo yung kita piyas to, anak ba nga murag seryoso kay mo. Ay, wala, oy. Manjud mo. Guys, good man gud siya kanang. Halangan magdun ba kay kuan man si Papa ma kay. Nay manguyab ako pa. Iyahang pa. Iyahang pa padalon og. Ay. Oh, padalon og ba. Basa. Gana ba tarong mo na. Pinangga kay kun imong mama lagi dito. Teka lang tarong nga gina ha. Kay murag laan to kadunggan ra ba? Wala ra pa day mo. Wala ma oy. Sa atin. Wala makakuy salig sa tong anak ko non sa di ba day. Sa atong anak na apro nimo wa. Imo ka day. Eh naon pala nimo ay di na kasaligan ay. Mana ay dito bian ay manguyab na ko ma. Oh, mama lang ko kinaro sa. Oh, nindot ka na ba aron mahalin mini og sayo ba aron akong agi. Ya, makita na ko sa akong apo. Apo agad ma. 15 anyos pagay ko. Ay, ano lang sayo ko kay pudog ama. Ya day, ano saan man mo ari day? Lagan. Nya og to. Oh, sige. Sige, excited Iki ka may pag-andam-andam sa dito sa tuwa ba pang limpyo sa ga. Sige, atas mo kay. Adto sa kamo adto niya. Ay, sige day. Ay, kita muli na sa ta. Uy, la. Patay dito ko sa inyo ha. Kung may tao diin day kagikan. Nandito si mama papa kay istorya nako. Nangahawi man si papa. Ah, nagpahangin garo dito na. Si mama og si papa na akong giduot. Ah. Sabi mo mo na imong gida. Mo ni akong. Mo ni kung uyab day ha. Nya. Kini ako na nagi. Amo ni mo ang isagyahan ay dapat ni papa. Iba biya ka to. Tabot lang. Siyempre para makalugar Ayaw ta. kunit lagi ako man nalab. Ako di Mo labot sa ako ang papa mo ako. ay mo pag-away ha. Ay mo pag-away ang taon kay kana lang. Pambayaran ako na. Tag 150 ram ni. Kaya katol naman kani. Katulad kayo. Oh, ganahan ko to imong kuan. Dili ta pet. Dili ta. Dili ta kita dili. Oh, dili ay. Kita kay katul. Ginagawa mo. Oy, pitch ka sa boy. Di ba? Hoy, katol. Ako lang gotli. Ayaw lang. Ayaw iharang ko tonton. Tara iki. Nahilo mang kulab. Nahilo. Magkahilo sa. Go mangkuan sa kanang butakal. Mo. Palimpyo ha kay imo ang dugo. May nagkitan do ang malimpyo. Ay isa may lap siya na. Ato na ko sinday kay matay ato sila ang ganor ko salig ato. Siguro nga wala to batay nga dako lang to imong anak. Di kibaw ka sa mga laki nga hilikig palugar ba kibaw ka libog-libog. Ikini ato sa tuwa gi ato sa nako ha. Ay, Mari! Kumusta naman? Ay, Ay, biyak mo gito pare. ay, ato nung anak kay date ba na iya ko ng atangan. Ah, sa ato pam kalugar karon. Oh, dili lang diri kay mo pagi paglakot sa bana oh. Mao ba? Ah, sige kay haron wala say duda. Ako sa pangitaon sa dakong asawa kay haron ingnon nga pinangga kay nako siya ba kay haron ingnon nga wala ta mag anak-anak. Oo, inana ko gina. Oh, sige. Sige Mari. Oh, sige. Ay, dala si Papa! Hi! Ay, dai. Hello. Ay. Day, pili kikina day. Pili. Ay sa duha. Ay. Patay. Sarap to kina. Pili. Kanina lang duha, gusto nga. Di siya ni totong angol imong amahan. Oh, batay. Day, balay ka din. Day, bahala mag-unsa mo day. Ano ni, lagan day, bahala day. Basta ako apo ni day. Pastilan. Sige, orbo di. Gini, kamu bahala dre. Oh. Dari tadi kan. Patay si Mama. Ha? Si Mama. Day, sabot ani. Ha? Imo pa nag apil-apil imong amahan imong kalaki. Yan ani sa ginaguruhan naman imong amahan diha. Wala ka ba mo nga naa na siya diha. Wala manggod. Aha. Oh. Ani ka diri di ay. Unsa na? Ikaw ba ganyan ra ko nangita mo dito pa balay way nilungag dito. Oh. Mad, mari. Kita man si pare niya itapad ni sa kong asawa. Tagain na siya pre. Tara, Kalipay niya. Ulita. Salita. Ila sa kanil ko. Just call me Tosik. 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 Ayaw day. Ayaw niya day. Ayaw niya. Ano naman?
Basta ayaw niya. I love. Ali siguro na ilahin na nalam. Stay ko naman mo rin. Dali tali ay mo diha kay ganong anak mo diha wa mo tagbaw na ko dai na kay kita ray magpinyo. Love. Ako asawa mo kita. Asa to imong kita nga babay imo ni itong gibayran sa saon magisig. Tanaw ko ikaw magod. Kanang adik na ko magpapa nimo ay tungod nimo. Hasta akong Anak nga ako ang uyab ning kuyog atong Amaw lang unsa to siya, wa ko kasabot og unsa to basta kay sa akong asawa pa nakita nga.